Bastos di ah. Uy! Hindi ka. Please, urgent! So karon dapat ang inyong mga kamot, mga gahi. Para iniksagan ninyo sa mga kumo, dili mabali. Boss, tugay pa ni boss. Boss, di pa may mo tudluan og self-defense. Dito boss, kaya usos na ang short oh. Sugdan na ito na karon. Pero na mo tudlo sa inyo ah. Ako igagaw. Tungod siyang kagahi. Yang baba. Chay, anak boss. Wait guro. Wala ko ingon sa inyo ah. Ako igagaw din yung masabtan ng istorya kay gikan sa Thailand. Saan pagsabot ng mga anak boss? Ako na bala translate. MJ, come on. Ikaw. Mo ni mo pangnuwan. Bus. Unsa din giingon bus? Ala siya, kamo din ang pangluan. Kadaw boss. Luan mi. Part na sa training. Siya na bahala sa inyo ah. Bus. Ayos ang shirt ni. Ito na, namay amot. Unsa daw bay? Unsa ingon niya? Amot, gadutan. Amot lang pod. Biningon, master. Sino? Ang sino lighting? Wala pa may lighter, sir. Noun. Unsa na niya? Dahon daw, dahon. Ay, dahon. Ani? Sir, boy man ni diri. Sagot ra. Mugla. Ikaw, kumana? Nagnaw, ano mana ni manungan sa Ikaw, salamat. Muskinsin, unsa na ingon niya? Manguwag si daw siya. So karon, testingan nato kung okay na ba yung training. Agod. Good job. Okay na din yung training. Kabulo na mo mga mot. Pwede na nyo ipagtanggol inyong pamilya. Sa pagulat ninyo, pasi na! Kasi na daw. Pasi na! Ano sa matulog dinaganan? Marubog ma-abnormal. Dako nice. Kasi nature mao gani. Bart, may nasagit sika sa tong area, Bart. Gani, Bart. Manalo, bitch kayo. Gani, Bart. Pipo na to. Sige, Bart. Kasi tao. Area din dere ano tingnan. Wala ba di ang? Dere. Papahan mo, eh. Gani, ma'am. Hamis kayo paang gasiga. Isa mo. Gani, apay na kung walay tao diri sa area sa kano. Sorry, tao. Kasi tanong naman sa mama, mainkanto. Pagwapo na mo. Kasi daw, sumbot ko, ma'am. Gani, ma'am. Pagunin tao sa kamot mo, be. Gusto niyo? Buti ba yan, be? Sige, be, ako sa una. Gani, ako, tiko, ang gabi ako sa una. Ulaya, oy! Gusto ako natin sa nakita ang mga babae, no? Gani, katong amo na to nga piti kayo. Gani, asa ka to sila karon, no? Ito na mga chika, oh! Kalaogi pang bastos! Patay, brad. Gamit yun ako mga kaisog. Isog di ka! Oh, isog og baho. Tara na, dagan yung istorya ay taba to! May salig sa kuha! Mas kaya ba? Bastos di ah! Hoy! Tabangi ko ninyo! Patay si Inchan! Tabangi ko'y! Ay yati! Ako pa dyan! Siguro eh! Sige, ako na lang. Kay gamito na itong tinudluan ni Buskinsin. Ano nagbuko mo ba siya? Hindi ka! Na, tuggaman.
kinsan? Ang choice ko ani gamito na ko itong tinibluan ni Buskin Shin. Pre, tabangan natin isa pre. Tara! Kuya ko na siya. Hoy, bulok, abs man eh. Ay, isa! Kada kong masin! Para boys, okay, mahala. Ay, pre, ato mga chika. Ah, dili na ta. Kaya para magkakwarta ta.